Ngadto sa Cebu City mga bay, gawas sa bagyo, nangandam sab sila didto batok sa Super El Nino. Mga itong update ana gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, bye. Good afternoon nimo. Unsay gibuhat nga mga pagpangandam sa Cebu City anang Super El Nino diha? Maayong hapon, Chiki. Tunga-tunga sa mga sigig ulan, karong panahon na giingon nga maabot sa banghuaw sa Super El Nino nga makauga sa mga supply sa tubig sa Metro Cebu bisan pa man sa mga pag-ulan. Usa ka manungdanong lakang alang sa pagpaligon sa supply sa tubig sa Metro Cebu ang formal nga pagsugod sa pagpasulod sa desalinated water o tubig nga gitangtangan og asin sa sistema sa Metro Cebu Water District. Niadtong Hulyo 1, formal nang gisugdan sa MCWD ang pagdawat sa desalinated water gikan sa Isla Mactan Cordova Corporation nga usa ka subsidiary sa Vivant Water. Gilauman nga hinay-hinay ang tubig moabot hangtod sa 20,000 ka cubic meters matag adlaw sa dihang hingpit ng malig-on ang operasyon sa planta. Gibanabana nga hapit 30,000 ka panimalay sa Metro Cebu ang makabenepisyo sa dugang nga supply sa tubig. Sumala sa mga eksperto, dakong kayuhan ng desalination tungod kay dili kini mosalig sa groundwater o mga suba busa maminusan ang sobra nga pagkuha sa tubig sa mga aquifer sa Cebu. Uban pang balita mga bay, nagkalalom ang debate pod dinhi sa Cebu sa Bus Rapid Transit o CBRT human gibalibaran sa Cebu City Council ang gipanukala sa Department of Transportation nga usbon ang alignment sa proyekto aron apilon ang South Road Properties o SRP sa botar nga 7 pabor, 2 kontra ug 4 ka nag-abstain. Giaprubahan sa konseho ang resolusyon nga ipabilin ang orihinal nga plano sa CBRT gikan sa Bulacau padung sa Talamban. Gipasiugdan ni Vice Mayor Tomas Osmeña nga dili kuno kinahanglan or dili kini panghangyo sa DOTR nga isalikoy ang bagong alignment kundi ang syudad mismo ang misupak niini. Matod ni Osmeña ang CBRT gilarawan alang sa mga commuters nga naggamit sa nagunang dalan sa syudad dili alang sa pagserbisyo sa mga bagong developments or development areas sa SRP. Apan sumala sa DOTR project manager nga si Engineer Norvin Imbong, apil na sa original nga plano ang giaprubahan sa NEDA niadtong 2014 ang segment sa SRP. Gingon niya nga wala pa masugdi ang Bulacau segment tungod sa nagkalangay sa pagkuha sa mga right of way, din walo pa lang sa 121 kaapektadong properties ang nabayran. Gusto sa konseho nga ihatag prioridad ang original nga Bulacau Talamban Corridor tungod kay mao kini ang pinakadakong panginahanglan sa mga commuters. Gusto unta sa DOTR nga apilon ng SRP sa ruta ingon Osmeña nga mo benefit lang ni sa dagkong mall og hotel. Chiki pinaagi sa maong resolusyon formal nga gisalikway sa Cebu City Council ang gusto sa DOTR nga apilo ng SRP sa ruta. Gusto sa konseho nga ipadayon ang CBRT subay sa original nga Bulacau hangtod Talamban nga alignment nga mao giaprobahan sa NEDA o gipunduhan sa mga international lending partners. Balik kanimo Chiki. Thank you kay Dale. Gituhog na gyud nimo patisad ang kanang Bus Rapid Transit. May happy weekend Dale Israel gikan sa One News Cebu.